Yo, what up mga kabaygon, mo din update sa atong kanlubag mga kabaygon no. Kay grabe gimbahang gabi nga nahitabo mga kabaygon. Mo ni mga kabaygon ang resulta nga nibaha diri kagabi mga kabaygon. Mo ni ang naigo mga kabaygon nga ring agas ng tubig padung adto sa dagat. Mga kabaygon kay daghan laging nibiyuhan na sa sud kay panosan kay perting hugawa kay ni sud man ang tubig ngadto mga kabaygon. Nya rin dapit na mga kabaygon. Mo ni among evacuate na pud na mo among baboy nga rin dapit. Mao din ilang kahimtang karon mga kabaygon pagkahuman na magbakwit nila kay perti gid nilang pilawa mga kabaygon kay burn out pag ito sa amoa kay mao day kay gi-off nila ang kuan plangka ang rin napita mga kabaygon dire dagikan ang baha mga kabaygon kay ni apaw naman ang matilog mo tong wa na nakaya mo tong ning baha dire padong nya mo ni payag ni lola mga kabaygon natanggal ang mga kawayan. Yang ari sa dapita mga kabaygon, grabe nagkalat yun ang basura mga kabaygon nga gikan sa matilog.